Happy birthday, Inday. Daghang salamat nga 18 ka na. Sakto na jud ka nga pagkadaga, Inday. Sa kamay ka pa, daghang mga pagsuway nga gihatag sa imong kinabuhi. O bisan pa man sa mga kalisod nga gihatag sa Ginoo sa imong ginikanan, pero kaloy sa Ginoo nakaabot ka karong mga tuiga nga ika-18 ka tuig nimo. Ug ipadayon ang iyong pagkabuutan. Salamat sa iyong pagkabuutan nga gihatag sa Ginoo nga talent nimo, Inday. Bisag ingon ka niana gamay ka, ayaw pagmahay sa Ginoo. Kay pagbuot ka na sa Ginoo iyon ka niana, pero dunay giandam ang Ginoo, Inday, para nimo. O hinaot, tagaan ka pa udahang katuigan, mabot sa imong kinabuhi. Salamat sa imong pagkabuutan, sa imong pagkamatinahuron, sa imong ginikanan, sa imong mga igsuon, mapinanggaon mga igsuon, bisag unsaon gani ka sa imong igsuon. Pailob ka lang. Buutan ka nga pagkabata, Inday, ipadayon ang imong pagkabuutan, matinahuron sa ginikanan ug mga igsuon. Ug ayaw pagmahay nga bisan na ingon ka ni ana, dunay giandam ang Ginoo, Inday, para nimo. Pagmalipayon sa imong adlaw nga natawhan. Happy birthday, Inday Luz. I love you, Inday. God bless you. Happy birthday, Day. Sana malipayon ka sa imong libo. Maka-uban ba ko rilandi, maka-attend ako sa imong libo. Happy birthday. Amrito na. Inday! Mayong gabi, Inday! Happy birthday! Happy! Oh, Inday! I love you, Inday! Ingat! Bye!